Kumusta mga ka-listener? Maayong hapon. So madag-umon nga kahaponon karon, no? So paingon may og kwan. Paingon may mga ahoy ron. Kay landong ba? Balik mi diri sa lugar, no, nga giingog tukuran sa SM Pohon. So di ami diri mga ka-listener, balik-balik kay daghan kay kahoy diri ka-listener. Libre na, di na may mahagog pangita o kahoy, di na magsuot-suot ng kabanuhan. Ay daghan kay diri mga hinagbas daan ba. So diri pita lagbas ni kalsada dai hapit, no. Diri pita kalsada na kuan. Si tawag daplig kalsada da. So bita-bita ni kay ditso na may punit og kahoy ba. Taas kay ning hawan jud. Dako gid yuta ning kuhaon sa SM de. Swerte kay ning ayahay gini mga dato mga ka-listener, no, kay mo makapalit og mga yuta nga kuan ba tag nindot kayo ba kay dili ingog kuan. Basta ning duolog syudad jud ay kasada ba. Yan na ba. Ayahay kayo. So ato ning giklaro gid nga makita yun. Dili against the light ba, tarungon yun yung pag video kay para remembrance ba nga pohon. Mahimo na ning SM ko, no. So makamingaw sa ning lugar na kay sa unat ari gud mi tig pangahoy, tig pangwag mangga, mga bayabas, lubi, no, sigun sa pangwaon sa mga bata pa mi. So muna mo ang suryanan jud nga mangitag kaka, no, wala sa una karon anam nagkawagtang ang mga balibot nga nindot. Daghan kay kahoy dito patay, oh. Day kahoy ni upaw. So day kahoy na ko dire. Yan. So arang-arang na lang ni. Kuwang pagamay, guys. Kuwang pagamay mga ka-listener, na makita tagdugang ani. So may hapon mga ka-listener, no? Alas 5 na hapit. So bita-bita gini na di na may baglisod pangitag kahoy ba. Kinanadaan ba mga hinagbas ba. Pili-pili na namin ari og patay mga patay daan ba. So ang uban buhi-buhi pag gini mga ka-listener. Di ba Pau? Daghan ang kahoy Pau. Shout out Pau. Si tingala mo nganong gitawag ning upaw, ha. Nadala ra ni sa una pagbata kay usog mo tong Shaolin Kids ba sa una, guys. Ang si tingala mo nganong gigana ni upaw. Nadala na sa una. Sa una uso tog mga Shaolin ba parang Jet Li ba, no? Naangga nadala na gini noon. Okay. Yan. So ito diri ginagmay. Gidagmang tanaw sa palibot ba. Ito ning tuyoko ni palibot ba. Makaingon sa ni uban puula sa kag-vlog, oy, sige ba pangahoy. Ay. Okay laing content, ha, sige vlog da kapoy pangahoy. Pasensya kay mga ka-listener, no, ang atong vlog. Mao ra gid mangahoy ba. Mao ra may lingaw, no, mga ka-listener, mangahoy kay pobre man. Yan mga pobre ba. Katong mga rich kid dito ka-relate og yan mangahoy bitaw, tipid ba. So rich kid di mo mga hoy, no. Kami mga 4 kid mga hoy me. Yan. Di ba pa ako kanunay ta mga hoy.
Yan. So mga ka-listener no, kanunay gid mi mga hoy mga ka-listener, pasensya ganin niyo akong vlog kay mao ra gini akong mahununaan nga i-content no kay mao man imong buhat nga adlaw. Mga hoy. Mga hoy ra. Daghan kang kahoy dire punit pagpunit alay ko ang ani pagkugi ba. Pagkugi ra ni. Daghan dire nanuksok ni uban ba. Yan. Kay punpuhon di na mi kapangahoy ani kay mahimo na daw ning SM. Ang dayon nun jud no, mahimo gid ning SM ba. Pero sa dato, grabe dali ra kay ni pag human sa dato ay kwartahan. Kami mga pobre ani ako na. Lantaw-lantaw lang no. Nahoy yan. So sa mga nakatang og dugang drama. So sige lang padayon gyud punta no. Ana mo gina. Sa mga nag-comment dai no, tong mga ganahan manghatag og load no. Salamat dai kayo no. Naning comment dai kay sa tingan ay Jisuli. Pasalamat kung imong tinud-on no. Salamat kayo kung tinud-on mo. Sa uban nga mga ganahan ra no. Di po tayo sa mga ganahan ra. Okay. Sa pagkakaroon mga ka-listeners, alanganin ko sa load no. Kabalo naman mo no, alanganin tas load kay naman tayo kitaon na aring tunnel kay suspended man. Nya sa atuang Pikas channel den radio pag ko ba nakasugo dito gamay pag drama no. So di kita ka expect ani og makasweldo ambot na kagkarumbuan na lagi makasweldo ba nga nanganin man. Pero paningkamutan jud na ako no kay makapadayon ta kay maulaw sa ko mangayo inyo maulaw ko mangayo ba og kanang load ba nang yung kamot yapon ko ari nga channel sa Jan Radio na maka-upload og dugang drama no para makapadayon ko. Naikog sig ko mangayo ninyo mga ka-listener no kay simple pareha gud ta lisod. Una nga kailangan jud ko maning kamot ba. Yes pagkaron yan muingahoy sa ko kay ron tipid ba kayo. May na lang ni makatipid sa gastuhan ba kay mahal po ning kahoy ka-listener. Di ba ka sa tindahan, di ba ka buksod nya 20 na, 30 ba 20. Mahal kayo. Ay pa itong sudan ng 20 no, mga ka-listener. So di bang pobre man yung admin, di ba ni dato. Ang uban siguro magtuo nga yahay na kay vlogger. Dili man tanan vlogger mga yahay mga ka-listener no kay parehan ako. Di man ko dato. So ana lang no. Simple lang ko. Makasweldo og insakto makakaon lang fights na. 3 times a day. Fights na no. So masa sinungdan bitaw mga ka-listener no nga kana ang ako gyud nga diri sa ako ang pag-upload mga drama kay balo man mo no nga tinaw niya to ang mga upload no kay gikan yun sa mga live streaming sa DWHP. So gigastuhan yun ako ni siya og load para sulit ang yung pagpaminaw og dili sad basag ang atong audio. Uman taga apas ani og kuan. Makita ta dayon ba ang ato nga kuan satisfied no. So kay kung mantiniran ra mo nako og record ra para lang makita ko kada adlaw madali bitaw record ra sa radyo yan na bati ang resulta sa atong audio no kung mapaspas noon kada adlaw kung record ra dali ra ka edit kay record mag-record pwede naman editon pero bati ang resulta no murag may sa tawagan na ay kanang
mahogra og ako arang kaugalingon akong ginuna nga mukita dayon mo na nga mantiniran ta mo og record. So dili ko nga na mga kalistener no, bahala na di ko mukita dayon no. Importante nga satisfied inyong pagpaminaw no. Nga na kasimple. Mo na nga mohangyo ko sa mga uban bitaw nga may mga ads tanaw ninyo daghan ads eh. Alam mo kanang sabta lang ninyo no. Ay lang mo reklamo kay man si kung reklamo ninyo nga yan na inyong escape. Kabalo mo escape na sa mga uban no. Dili jud na tan-awon ninyo. Kabalo ko nga mag-skip ads ra mo. Kuna ay na lang mo reklamo kay wa mo ko reklamo ninyo nga i-skip. Kasi ko mo kuan yung nga kanang story ni sa ads. Masig ko makanyo ninyo nga ayaw escape ang ads no. Naaraman na ninyo kung imong tanawong ads okay kayo. Kung di nyo tanawon ng ads okay ra gyud sa ako no. Pero sa uban nga mo comment nga magreklamo nga daghan ads. So pwede ra nimo skip ads di ba? Yan na nakasimple mga kalistener. Sa uban salamat kaayo no sa mga nisabot sa tuang mga upload no. Sabi na sa tinuod nga nagsuporta gid ba nga mutan-aw gid sila kunog na ay ads no, di nila escape kay isip tabang ba sa channel no. So, salamat yun no sa mga kanang kamao di mo sabot ba no. Sa uban nga magreklamo ra nga mag-escape rag ads ay na mo reklamo kay wa man buko mohangyo ninyo nga kuan dili ninyo escape no. Pwede ra man ninyo escape kung gusto ninyo. Ana lang no. Pasensya lang kayo kung daghang ads no. Kay taas man pud atong drama. Gawas kung 10 minutes ra kay butangan ito lang tulog ads. Nya kataas man. Taas ang oras gi duko-duko. Taas ang proseso. May na lang makabawi-bawi sa load ba mga kalistener no. Muna nga nakinumdum lang ko sa uban nga mag-comment ba nga reklamador kayo. Reklamador kay ta daghan ko ng ads no. Sinsya kayo. Basta kayo kung ganahan mo escape ra ninyo. Nya sa uban nga ganahan sad mo tan-aw sa mga ads kay isip tabang dako kay na kong pasalamat no. So mao ra na mga kalistener no. Thank you so much sa inyong pagpaminaw sa mga drama no, sa inyong pagsunod kinunay. Ug diri nga channel bisan og na-suspended ta na agyapon no kapabilin. Pero maihap ra ang kapabilin kay mailhan man og daghang kapabilin kay mutaas na ang views sa mga video pero may mga views kayo. So maihap ra kayo ng mga solid no. Wala po ilami na akong video ko kasi siguro pangahoy ba. Pasensya kayo mga itong content ba kasi pangahoy no? Hello brownie, taga-asa ka brownie dog. Kumbot sa langaw. Ay si Butchikoy lagi brownie. Brownie si Butchikoy brownie. Hello brownie. So ready nagkahoy o ako mga kalistener o. Saksak sinagol na apil buhi. Gabok. Di kalahutay deh. Dapat ni sa mo abaw ni. Mana ang lakaw lagi iro. Gibantayan mi sa iro. Mga kalistener no, si brownie dog. Yan mga kalistener, muli na may kay hapon na no. Thank you so much for watching no. Yan. Kaya maglangan no, kaya 5:30 na hapit. Okay kayo, di ba? Lukdo. Yan, lingaw na mga kalistener. Exercise ba no? So wala no, palabiig daghan akong kahoy kay kuan. Layo paglakaw ni upaw no, labang pag isa ka bungtod no, ikaduhang bungtod ni kanya magipanghoyan. So, yan nahapon na sad no, alas 5
20 naman siguro, kapit na media. So sakto po kay landong ba. Diyan. Sige tag video ano yung pag kalisod ba. Yan na. Yan na. Yan yang klaro nga exercise. Klaro nga training ba no? Training. Yan, ako lang i-video samtang napay memory. Para makita gitu. Bukan mga moves ba. Kakaibang teknik. Yan. Balihog kamera mga kalisinas para makakita mo sa amo ang giagian. Yan. Yan. So ang bugon ni mga kalisinas. Ang bugon. Pas bungtod mo giana among kuanan. Hindi kuyo kay maligas ang tila ning mga bato ba. Slide ba. Dangog. Yan. So dangog siya kay dahili na ni mga bato dito ba. Na may perlas. Hashtag KMGS na yan. Yan. Suong-suong tari. Okay. Lagbas na ta sa ubos. Lagbas dire. Ay mga kanding na gilugway ba. Sumuagi na po tayo sa awan. Ito pika side mo, ito lugar sa Bangkawan dapit, itong Nailanaw, diya dapita. Muna nga side padung sa Nailanaw. Kiri, padung ni sa mga gyanan, padung uli, no? So, mutungas na po may itong bungtod. Yan. Muna itong agyanan, kanunay. Magsuong-suong ba, ha? So, ito na po din balihon itong kamera para makita na po ninyo ang namong likod. Okay. Yan. Balihon na to. Oh, okay. Yan. Kitams. Grabe vlog. Bisag kalisod vlog yapon ba. Ayan. So dire na po ni mo suong. Suong na po meron yung kabanuhan eh. Nakalimot ug dasa kung antipara ta. Piyong na dani. Suong mga kalisod suong. Suong tas mga sabot. Yan. Hupo-hupo ginagmay. Yan. Yan. Suong na. Yan. Muna klarong training mga kalisinor. Hilis ang bilbil ba. Yan. Tungas na po tayo kalisinor. Tungas. Lalaban ako sa mundo, dala ang pangalan mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Lalaban ako sa mundo, kapalit may buhay ko. Lalaban ako para sa Pilipino. Kantahan ba? Pataas ang hangin mga kalisinor. Guys, pataas ang hangin guys. Bisa kalisod guys. Kantahan Japon. Yan. Kapit na mimo. Abot sa isa ka bungtod. Yan. Agi ba din. Punuan sa hindi ni kahuya. Kanang
Tipo. Tipo. Bro, di ka mo shout out pa. Ay, Shout out po. Shout out. Boy, kurat di mga tuhan na ga-vlog yapon kasi gig. Lukdo. Bubaw ta pa way pa. Yan. Sa bubaw ta pa way. Ha? Ano ra? Ako way sa guno guys. Hop. So, yan. Huwag ko diri sa balay sa mga amigo des. Nung kauban og jogging daw. So, diri po taga intro ganina sa Maribel, no? So, diri taga video sa intro sa Maribel sa Kagabion part 18. So, muna itong background ganina, no? Karon to uno po niya kamot gihawid sa cellphone para kuan makarelax ang wakay galukdog kahoy ba. Yan. So morto matong kuan no, di na ako i-video pa dong sa mong balay kay di na kaigo ang memory. Puno na kayo no, mag low storage napit. So morto. Thank you so much for watching mga kalistener, no? God bless atong tanan. Amping mo kanunay, no? Salamat kayo sa kanunay pag sunod na to, no? Sa itong John Radio o diri nga channel. God bless mga kalistener.